the judgment seat of Jesus Christ. Kay balo ba ka nga sa judgment day ilahi sa Ginoo ang mga save ug dili save. Lahi ang judgment sa mga tao nga dili luwas ug katong mga tao pod nga luwas. Atong basahon ang 2 Corinthians chapter 5 verse 10. For we must all appear before the judgment seat of Christ, that each one may receive the things done in his body according to what he has done, whether good or bad. Now, kini nga verse intended lang sa mga saved, particularly gani sa members sa body ni Jesus Christ. Sa tanang tao nga luwas, ingon si Paul, we must all appear before the judgment seat of Jesus Christ. So, sa tanang luwas di ay muatubang yun sa judgment seat of Christ. Kini nga klase nga judgment, usa ni siya kapanghitabo nga tagaan ta sa Ginoo sa mga reward sa tanan natong binuhatan dinhi sa yuta, particularly nga gihimo niya sa iyang body o sa iyang church. You know, isa ni ka-exciting kayo nga panahon para sa mga believers o sa mga Kristohanon tungod kay dinhi ta mo dawat sa katumbas sa ato ang mga paghago. Mo ni siya purpose sa atong good works dinhi sa yuta para ni siya sa mga eternal rewards ug dinhi na sa judgment day ipanghatag sa Ginoo ang mga reward kung nagtinarong ka, nagparticipate ka, nag-involve ka sa buluhaton diha sa iglesia, diha sa church, diha sa body ni Jesus Christ, or imo labang gipasagdaan imong Christian life nga wala kay na-contribute sa buluhaton sa Ginoo. Now atong tanaw nung saon pag-judge sa Ginoo ang ato ang mga good works. Anita sa 1 Corinthians chapter 3 verse 12 nga to sa verse 15. Now, if anyone builds on this foundation with gold, silver, precious stones, wood, hay, straw, each one's work will become clear, for the day will declare it, because it will be revealed by fire, and the fire will test each one's work of what sort it is. Ingon si Apostol Paul nga sa judgment day, sa judgment seat of Christ, ang ato ang tanang binuhatan sa atong pagkakristohanon testing na sa fire, no? Na gi-compare din sa usa ka fire ang pag-test sa Ginoo sa atong mga works. Kung ato dang works is naka-base sa gold, silver, nga diha pasabot ana nga dili ba masunog kung sunugon, na equivalent nga reward. If anyone's work which he has built on it endures, he will receive a reward. So kung imuhang good work sama kuno sa gold, sa silver, pasabot ana ba nga sakto yung intention, imong pag-support sa buluhaton according gid sa imong heart. Kung ingon ana nga klase nga binuhatan imong gihimo para sa Ginoo, nanay katumbas nga reward. Pero ingon dinhi, if anyone's work is burned, he will suffer loss. So kung imuhang good works inigtest ngadto sa judgment seat, mga sunog siya, pasabot ana nga imuhang performance sa yuta ba kay dili kayo ana ka kinasing-kasing, wala kay na-contribute para sa Ginoo, dili kay ka-supportive sa work. Ang imong work, ingon dito, masunog na siya. Wala kay reward nga madawat. Pero hinumdumi ingon dinhi, but he himself will be saved, yet so as through fire. So save gihapon ka, malangitod ka, pero wala kay mga eternal rewards. Mo nang importante ang imong performance gyud sa church, imong performance sa body, sa ministry ni Jesus Christ. Kay diha naka-base imong eternal reward. Atong klaro na nga ang gi-reward dinhi ang eternal things, dili salvation ang i-reward dinhi. In fact, rewarding ni sa tanang mga save. Kaya atong giklaro nga ang salvation dili ni siya reward, isa ni siya ka gift. So atong klarohon lang nga ang imong salvation gi-receive nimo na by faith nga mao si Christ. Pero ang kining rewards ma-receive nimo ni pinagi sa imong maayo nga binuhatan. So kung maayo kag performance, isip usa ka magtutuo, isip usa ka believer ni Christ, na kay ma-receive nga reward. Pero kung dili kay na naka-faithful sa imong pagpangalagad sa Ginoo, ingon ang Bible nga masunog imong binuhatan ug wala kay madawat nga reward, igo lang gyud kang nalangit, igo lang gyud kang naluwas. So naay Kristohanon di ay nga igo lang yung nalangit pero walay mga eternal rewards. So higalaygon ang pingi imo ang maing buhat, ang pingi imo ang pagkakristohanon, dili igo nga naluwas lang ka ug nakadawat lang ka sa Ginoo. Importante gyud nga mag-involve ka sa church, mag-participate ka sa ministry,
mangita kag pamaagi nga mahimo kang part gyud sa buluhaton sa Ginoo na gyud kay contribution diha sa body ni Christ kay mo nay basis puhon sa iyang paghatag og mga eternal rewards.